Mindanao by Freddy Aguilar, Bisaya Parody. Ang Pilipinas karon pirting pait ang sitwasyon tungod sa pagsulod sa coronavirus karon. Tanang taon napiktuhan, pero ang uban karon wanay gikaon. Si Digong may solusyon, nanghatag og ayuda para tanan masalba. Wala tanan nakadawat kay gipang pili ra nila mga taong naog kwarta, kay ang ayuda ilarang gibulsa. Perting maroa biyod nila. COVID versus Digong ang nagkumbati karon sa Pilipinas. Daghan ang nangamatay kaysa virus, sila wa nakasurvive. Si Digong depressed na, siya nagmando nga ipaisig yugyud ang tanan para sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Mga taong gahigulo kay musupag gyud sa atong gobyerno para unta dili mataptan, kay ang corona ra ba dili makitaan. Amping lang itang tanan, COVID versus Digong ang nagkumbati karon sa Pilipinas. Daghan ang nangamatay kaysa virus, sila wa nakasurvive. Si Digong depressed na, tabangan nato sa problema.